Ang balaang kasulatan ng ingon nga kinahanglan ang gamiton sa espiritu sa kamatuoran. Taas kini og kasinatian og nagasekripisyo, nagaalagad ug nagpaulipon sa tanan nga wala nagunahuna ug suhol o bayad ngadto kaniya. Ug karon mga igsoon, mao kini ang atong pagkaisgutan. Hello mga igsoon, ko din ni Kristo, mayong adlaw kaninyong tanan. Dinhi nining video inyong masaksihan ang tingog sa sakataw kay gamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Ug ang atong pagkaisgutan karon mao ang pagsaysay sa kasinatian ug sa kasaysayan sa mga tawo nga kanunay kong ginahisgutan nga na kaninyo nga usa ka tawo nga gigamit ug gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Kay dili man mahimo nga ang gamiton sa balaang espiritu sa kamatuoran nga wala kini kasinatian sa pag-alagad kaniadto kana makana nasulat sa balaang kasulatan. Ug busa aron inyo siyang mailhan kung kinsa siya kaniadto ato siyang paminawon. Ang atong pagkaisgutan karon kol mahitungod ni sa imuhang kasaysayan kaniadto sa panahon nga imong gidawat ang Espiritu Santo Nya, o karon natugad na magin nimo ang kung sa ang kahulugan sa Holy Trinity sa may imuhang kuan mga kaagi nimo. ka taas ni magyud kay ni pero sa una nag-eskwela pa ko, daga na po mga tilimaloon sa kong una-una. Unya dako pangandoy. Nag-eskwela ko o high school. Magsakit na akong ulo. Migraine, pero dindiin ko ato, doktor, hindi ko patambal ato, wala gyud na ayon. Kay naya kong kakaiba nga mubira na ko ba nga dili ko patunon og taas nga kahibalo kay karon ako natugkad ang espiritu di ay dili katong tao nga naa sa taas walay kaalam. Dili man ingon walay kaalam kay daghan kayang gihatag kanako usay sukwahi gani sa gitudlo sa mga science ugaan ako galibog ko kay tama day kalibutanhon na din natawhanon na lang ang pagtuon mo ng kasagaran ang mga tao sa nagatuon hinon na nagpalayo sa Ginoo murag dili na mo tuo sa Ginoo sa na edukasyon kunya nandudlo ko nahimo kong active sa simbahan hantod nahimo kong opisyal nga nadugay kung wala na tong ako ang mga kauban dili na ako isgutan kay taga nakaayaw akong mga kuan kasi natian antod ako na ang nagdala dinhi sa ring lugara unya naman to'y programa sa simbahan katong creative dramatics kuan to pandid to siya sa pakapare sa una missionary pwede akong isgutan ni si Father Balboa kay pare man ni sila kay kung tawanon man god lisod kay basit di na pod mo angkon nato antod naka training ko ato almost 2 to 3 weeks kay naman may mga pasundayag kay kusog man to ang teatro sa una kusog po to ang mga dramatic event sa una nga dagang history na sa simbahan na to nya mo to ang pamaagi haron ang mga batanon makuan gani ma-expose sila kay kasagaran out of school youth man. Ako nag-eskwela ko. Ako mga kauban nag-eskwela pod. Nag-eskwela sa mga college niya magkita lang mi dinha. Pag human ako tog eskwela, human ko murag kuan kay ko kanang kumbaga ba dili ko kay komportable nga nag-eskwela ko kasakit kay akong ulo. Di ako sa simbahan. Mura magwawala ang ako ang kasakit sa akong ulo. Ito nanudlo ko. Nahimo na akong writer, ako na ang mga director. Napo ko yung mga kauban, magbuhat ko mga drama, katong dula, katong sa Semana Santa sa una, mo pa ng itablo. Hantod sa barangay, kung mga piyesta, kusog man to sa una boy, ang mga teatro boy. Kusog sa una, niya, ang kalingawan lang sa una, basketball, o kanang inana, mga ginatawag na siya kanang variety show. Daga na, magbuhat na ko atog mga istorya. Nga sige naman kog pagsulat og mga drama
mo to magbasa po ko og mga comics, mangita ko, mag-collection ko og mga istorya niya ako alapod nga ang usabon. Dugangan lang ug punan mo na. One time to, nailisan na ang usa ka pari, si Father John. Giani ko nila din kay siyempre active ko. Umot unsa pa yung nakita nila nako. Gipatawag ko nila dito, dugay kay ko ning sugot kay mahimong paris team. Himuon ko nag youth coordinator. Kaya wala naman to, time to nga kuan murag na general naman. Dugay nakasugot ko. Ani sugot si mama religyoso man gid ni sila. Nya kabalo ko nga kung sa simbahan mo lagi na sa simbahan nga ang kuan nang ta alagad 500 ragod na ang ako agong allowance boy. Gamay Gamay ra kayo. Una makatabang ko sa ginikanan sa una naghandom pa gyud ko nga mutabang ko muhuman ko eskwela mo training gani ko og military kay daghan kay nag-recruit na ko na kompleto na gud unta to. Pero birahon gyapon ko. Mo tong dito na ko sa simbahan. 1 year lang ang akong kontrata to kay gusto pa gyud ko nga kung di naman gyud ko ka eskwela kay pigado man mi daghan biya pud mi puro buyag lang. Kay gusto po ko mutabang makahuman akong igsuon. Training ta ko to military. Di mapod magsugot si mama kay paspas kay itong mga rebelde sa una. Pero padlock man siya sa mga gera. Mga to nga ning sign lang ko kay contract pa mo to sa 1 year. Nya naabot ko 5 gid ka tuig. Kay naganahan naman po ko kung sa kwarta wala gyud. Kay ang simbahan sa una daghan kay history gid dito. Ano si auntie nimo nagkita man niya diya sa simbahan, nagtudlo man na siya sa una. Grabe ang sakripisyo kay kita di ay nga tao. Ako naguna-una ko nga serbisyo lang sa mga tao. Pero na mga kwarta, na magikwarta sa simbahan. Murag ang gibutang lang sa tao, alagad lang mo niya, naalagaran ang mga ako. Mukaan magi ko sa mga pari sa una mo respeto jud ko. Bisan karon mo respeto yapon ko kay mao man ang atong pagtuo. Bisan karon Katoliko man ko pero galing lang kay nakasabot naman na sila ani sama ni Hesus. Motong taas gikain kasinatian kay balik ko sa reorganize na ko sulod ko mga katilingban GKK man diri kag may Kristohanong katilingban sa uban nga lugar dito sa kuan sa sakop sa diocese dai man ang BEC man BIC man ila dito basic ecclesial community. Paglakaw og kuan na boy og tagtulo ka kilometro parokya estado sa Isidro baklayon ako na kay ang tubig law man ka sa una. Isa lang gud ang among service motor. Primero di pa man ko kabalo mag-drive. Nga nadugay kuna nya gamiton man pud sa pari daghan man dili man pud to ako sa pari man to sa parokya tunay 4 wheels pero dili man to ako kay lagi ako una alagad lang diri estado Marbil Matalam kung wala ko na sayop kaupat o katulo na ko nagibaklay nya pila na ka kilometro kung sa estado Matalam daw 16 murag 18 murag 15 kilometers magabinan ko maabot dito kay pagkaugma na naman po ko schedule Dili po dili po nilalim mo kagilay sa dili man na bakak kay simbahan. Kay pwede man na pangutan-on ang mga leader kay naamo ko schedule pagkaugma lain na po ng parokya labi nang naay mga seminar magpaabot na po ko sa parokya pero nga isa sa auntie nimo kita na niwang kay kami sa una nag-alagad lisod pa kayo ang parokya Tinutan na di kayo mo pag-serbisyo sa simbahan. Siguro kay ako kinasing-kasing man to Kasing yun. kaya akong gusto gyud nga ang mga tao makatudlo ko sa mga tao unya mo na to kay sa dihang balikon ko tong diri pa ko sa una dito ko nagsugod nga may kakaiba na nako katong nauli ko alas 12 sa gabi kay kanang simbahan diha
Na karon murag di gani ko nila pasudlon. Nakatulog ko diag ako ra sa raboy kay wala may ang mga bata no, wala may kansa na iskis no, wala may panding niya sa CYF Christian Youth Formation man sa simbahan. Amo lang solicitation, baylihan kay magpadula mi kung adlaw sa piyesta. Nya maro na akong fundraising. Nya muli ko gabi nya pagkagabi usahay na apay panahon nga may magadarwa pagod ko diri, mag-uma pa ko kay daghan kay mi. Usahay ko tabangan lang ko anak nila. Ang ganahan po nako kay akong mga kauban pareha pod sa akong una-una. Nakatulog ko diha sa simbahan ako ra sara. Kaysa kakapoy na ko, buhat ko atong script nya na mauli na sa layo pa di ba ding akong di ba tato adre nga kapit 2 ka kilometro nya lisod pa ang dalan kay karon kasada na simento na may pwede na lang ko muuli nya alas 12 alauna muuli pa ka. One time tong nga nauli ko kay ako una mo sayo kog daro uma kay naama mi schedule alas 7 dito pod kay tung nagre-request pod bi di gid ako ni malimtan sa laing katilingban kay creative dramatics sa una na ang may grupo din 36 mi kabuok request pod mi patundayag mudaro kog sayo niuli ko dili namang gihamok man ko og mga bad spirit magid na ako ano nang natunan kana tugkad na ko na di na ko kalakaw. Nya nakatugyan ko niingon ko sa Ginoo kay ako una kumudagan ko wa man ko kakita pero ang ako alang makita baho o kanang wala di na ko kalihok ngit-ngit ang palibot di na kalihok akong tiil niingon ako Ginoo kung mamatay man ko anak gid ko nimo bahala ni akong lawas itugyan ko kanimo ang akong espiritu kay sa una nagasulat ko og ng mga script matingala man pug ko kay fluence man kay nako namang koy kauban sa una naka siya mga ito si ako pwede hisugutan wala man siya si Bert Maladya siya ganito nagsulat sa una sa Semana Santa tung wala pa siya ang ako agyon nga dili gid ako kalimtan ang pulong asa karon gibalik-balik pa ganin sa espiritu kaning itugyan ko kanimo ang akong espiritu once nga maglakaw ko sa laing lugar, estado, salbas diha paristim nako. Mao gid ang akong permi iyo na una. Nga bahalag mamatay ko basta iyag ko sa Ginoo. Basta mo lagad ko. Wala naman ko naguna sa akong lawas sa una. Pero matiman ko pero mao gani unsahay si gabi trabaho ko kay niwang gid ko basin ang mga tao magtan-aw sa ko sa una. Pero akong huna-huna nga samtang buhi ko ako gyud paningkamutan nga makatabang ko sa tao mo to sa una magbuhat kog drama kana so ito man na sila magahilak na sila kay gusto ko nga mapatuhok silang kasing-kasing ang tinuod yun nga pagka Diyos nun ato nga time mula po ko kasabot ning sulod nako ang init kayo daw kinumo tingali sa murag bato ba gikan sa yuta duha gyud ka buok sa kuntiil atong gihamok ko niya pag-ingon ako ihatag ko kanimo ang tanan ana tugyan tama na kana akong gitudlo ninyo ayaw kabalaka tama na gyud karon ako na natugkad ang kabalaka ay makapatay nimo basta di ka mahadlok sa kamatayon dili ka mamatay karon po nako natugkad ihatag na nako sa iya sus ni hayag ang palibot mura ko gisakwat ako man ang gina-share gani ni Father Mandi o naa ako man ang ginasulti nila kay kining kasaysayan na masig si aning Bishop Pueblos ako aning gisulti niya papatay naman dito siya kaya diyan paristim na ko makisulti naman ko sa mga pare sige naman kong uban-uban nila kato nga time may kakaiba na ko sa akong kaugalingon dili na ko mahadlok matulog na ko sa simbahan niya murag adunay magauban ako one time to magidamgo gani ko sa pagkaminyo nako ni auntie nimo si Mama Mary nakiksulti na ko himuot siya unya aduna ko yung makita nga mga kayag sa akong mga mata si gabi nya na yung mga bulak mga na malipay rapod ko murag wala po ko kabalo abi ko ang tanang tao mo day ang ilang makita kung gabi kung mahigda dili ko makakita sa maglakaw ko kana mahigda na ko
mura kog lingawon nga nay kita na ko nga mga kahoy mura ganig ka ng mga tao nga mga anghel mga ana nya malingaw ra pud ko abi ko tanan tao inato na ako naman ang nasulti sa diyang nanak po ko kauban nga nambal kada patambal ako sa una ingnon katawan lang ko kay mabot ko pa na manambal ko nya di man ko gustuhan na ato sugod na to anto naabot na ko sa parokya mga love life dia wala na magid na kay ulitaw man ta pero dili kay ko naga concentrate ana kay akong gusto nga himuon ko sumbanan sa mga batan-on dinhi ligilikayan gyud na ako makabalo sila nga doon ako yung mga uyab ana likayan ako kay basi sundon ko wala man ko'y katungod nga mo badlong kung magbuhat pud ko ato nga time bisag kana silang akong mga kwan wala na kabalo normal magid na nga ulitaw ka anto naabot kog parokya nga nato kong gingon ganiha aning sign ko kontrata taas kayong kasinatian kung hilak abi na ko ganig kani adto ra ko maghilak hasta pa pud karon pagtuod mas grabe o sige na kong padala nila atong mga seminars kay gusto naman ko nga aduna po ko yung mga kaalam kay balupod sa kuan sig asa ko ipadala one time nga gipadala ko mga dagko nga tigom bago pa lang ko ato usay ko nagdulong ko murag motulo akong luha kay mga dagko man dako man akong gidala yan dahil sa tanlibot sahay pero mangayo ko sa espiritu dali man ko makasabot nga tingala ko na usay gani mga una lang ko sa akong mga kauban nga mangutana pa sila sa akong mga masabtan tagaan ko nila murag na aduna mo nang nagalibog ko sayon man kaayo niya mag-seminar ko mura mag-marikap marikol na ko tanan pero kay tawhanon ko mamay na agad ang akong weakness gud humble gud kay ko kanang dili gud ko gusto tahuron mabasig karon padaganon ko kapitan sa gulimbay sa una pa kabalom na sa nimo di ko gusto tahuron ako lang gusto sa serbisyo sa una 1995 ko nakaadto ko sa pag-abot ni Pop pagid sa Manila grabe to 1995 minyo man ko mao na tong 1993 dubli na akong trabaho kay kanang sa Don Bosco DBDYC ay incorporated kami pod ang kauban ako katong Daysan Youth Coordinator sa una nga nagminyo ikikuha pod miniya kay nakabalo man pod to siya sa among kaagi pod nga kung maminyo nami asa mi man trabaho kay dili man ako ikalain jud ang simbahan paimuslan lang ang tao o tinuod na kay usahay sa una magahilak lang ko kay nakasakay-sakyanan maglakaw mi pero makabalo gyud ko mao gid ang mission mas maayo pa ganitong pare mo to nga diyan ako sa parokya kumbinsi ko ni Bishop nga paparion napatay naman gito karon nga ako agito sa gibalibaran na ikaw ba na ko ron na pare di lang nako na isulti kay kasi dili sila maangkon pod nako na nakauban tulomi siya na sulod mo tong ikumbinsi ko ni Bishop mura gani sag na lain ako kay kung gibalibaran uyab naman magplano naman ko ato nga kan kay dili man pud ko gusto nga makasala pud ko mura ko birahon sa espiritu wala to nga time ang akong kamot mupilit na ni akong kamot baglisod na gani ko kung mag-concentrate ko magdit ang akong kamot yan na mga call sa ko tudloan ako kasi maglakaw ko tudloan ko unsaan pagsulti saan pagwali unya makontradict man sa mandit sa simbahan ang akong wali tutuluan man ko tanawan na wala pa ko kasauna nakabasa sa balaang kasulatan wala
Usahay bubuhat kog liturgy, dili man ko liturgical organizer man ko. Magbaatag ko usahay og kanang recollection, pero dili ko liturgical. Mahatag lang ko og mga inputs nila, resource person ba sa LLP, pero dili ko ako nagdala ana. Nga kwaon ko sa mga pare patagon og seminar kag nga naaman boy mga kada parokya, naaman boy nga mga coordinators. Sila po ang nagapaligon ako. Na puli-puli lang ang batanon, puli-puli. Hanto na doga ni mong core group. Nga taas kayo ang mga kasinatian. Kung magani karon maguna-una ko, mura ko mutulo ako luha. Kay ang kasinatian gyud sa una, wala na nadagway na sinati sa mga pare. Kay nagatuon naman sila. Ang pagbaklay na mo sa una nga pares team. Si Antony mo, mingaw kayo ang dapit. Pero malipay lang mi kay dawaton mi sa mga katilingban. Muna sa una nga, kung mo ana ang tao diya sa parokya, lahi, dili na ko ikumpara karon. Kay bisig karon wala nang kailan ako ang parokya. Timanon yun. Timanon na mo kay pinangga kay mi sa mga tao sa una. Kay naa pa may organizing na mo sa una. Kanang family groupings kami man, time na mo na. Kay hina gyud sa una ang pare support sa una boy, pigado kayong parokya. Nga nagimisyonan nami sa diocese o sa among parokya ka. Doon nagi pare support. Loy magutang-utang pamilya sa co-op og pangbugas na mo. Unya batikuson pamilya sa mga PPC diha sa sentro kay amo ako nung pakaunon ang mga taga baryo kung mana dina. Kay layo man sa una ang kuan, ang kanang mga baryo kay daghan man mga sapa niya. One way lang ang jeep sa una, wala na hapon. Unya kung magabinan sila mabiyaan, wa man sila adtuan dito sa parokya. Mo kami ni anti kami pod mga paris team. Dili lang nako pahingan lang uban nga basi di sila mo angkon ako kay wala namang kun angkon. Bisag ang pare gani nga akong mga amigo. Ingno naman ko nila nga. Sige lang, mao maginaingon sa Ginoo. Ang moto nga nalipay mi kay naanay mga pare support. Nagligwork mi sa una kanang gitawag ligwork. Amo aging baklayon na. Nya amo agi ng puy-an kanang paglubog sa katilingban. Grabe ang mission sa una sa diocese sa mga paris team. Kasukan mo rag kasukan mi kung dili mo organize. Magpuyo gyud mi boy diha sa kinsa ang leader nga kanang naluya. Amo agi ng puy-an dito mi puyo kung nagtanom kung naana sila tuwa mi dito kung asa sila. Karon gani ang tagdos nga ang kanang tagdos nga monthly Diyos. Panahon Kita na mo man na. nag-organize ana. Nga kay kani si auntie nimo, diya mami nag-abot ana sa parokya kani. So ito ni maestra man ni. Pero nag-alagad po ni para pod murag pareha pod sa kuha nga vision God, ang vision ba ang gusto lang pod nga makatabang. Unya mo na to. Time na ko. Mo na to ang nahitabo sa katilingban. Pag abot na sa pare support, grabe pa sa una na kay napay uban nga makiglalis anang tagdos monthly Diyos. Kana pang pagpa-implement na mo sa family groupings daghan pa. Niya mo na itong gisugod na itong mga Bible service sa kada family groupings. Pareho na itong gibuhat din Pero nga nung ingnon pa ko sa kaabag din nga nag-Bible na sila padre. Pero si diri wala man sila gibuhat. Kanang mga kaabag din ulahi lang kaina sa una boy. Niya mo nang usahay goal kay ko kay bisan gani sila wala man ginakatulog sa simbahan, wala man nakabaklay. Ang ako lang gid ato nga makatabang ko sa katilingban. Dili man ibakak kay ngano nganong natugkad nako ni karon. Di ay to gikinahanglan gyud di ay na ako magsakripisyo. Pero wala ko nagsuko nila. Usama na pagsulay karon ako natugkad nga gamiton ang labing suod nga sulayon ka. Ato nga time naminyo nako. Basig si auntie nimo naaman ni siya niingon ko mang napagyud ko'y
gitago nimo nga dili nimo masabtan. Di ba mang naingon ko nimo mang? Nya naingon pa na siya. Isulti pang abi niya lain ba tawhanon. Pero di pa ka makasabot. Matong nisulod kog negosyo, nihawa naman ko sa parokya. Nihawa na po ko sa akong trabaho sa extension. Nindako hinon to akong sweldo na dito kay botan man pud kay mong director. Nya amo na itong gipait nga separate na mi sa diocese parang dili mi ma-under nga control man go dito. Kabalo naman na sila anak kay grabe among fight anak sa una. Kapila pa mi nagsesyonan. Kasabaan pa mi na nya tungod kay kami nga mga batanon kay naas among director agi man pud para namo tumatong nangita mi maka self reliance nga makabuhi po mi sa among pamilya. Buhat og proposal si ate apil mi kami to ang buhat pugunan pa na naagi pagay kog strapping din na dili na nako na isa-isa kataas na gid kayo naagi kog hilak na po grabing hilak na ko diha og dili man na bakak kay grabe ang kasinatian sa una hantod naminyo ko anion ako sa mga pare kay kuaon man po ko sa una ilamang kong padula-dula og basketball nya meet na po na ko mga pare masod kinako tanan nya kabalo bi ako sa history kay mutugan man po na sa mga history nila say maghilak po na sila kay may gani kuno ko kay nakoy kaulian nga pamilya nga kasabot ko nila sabot na tanan nya kugihan man ko kay sa una magtuki-tuki makabasa og mga libro sa mga historian gikan sa batikan kabalo ko pero ako lang nang wala man koy katungod ana mo tong trabaho lang gyud ko kay matag isa man ta mo atubang sa Ginoo nya akong kuan na to sa pagtuo mo na bahala na tong nag-alaga dito makasala siya na manubag ana kay gusto nako ang tao gyud makapuyo nga Kristohanon nan pagbinyo nako anion ako sa mga pare dire gamay kay mong balay kay dire pa magtulog kay kani si Mrs. pod suod man po daan sa pare sa una anion ko di ka matulog hantod nga gainumi napadulong ko atog tawanon kay palahubog naman ko ato nga time sabi siya katong pares team ko inom-inom ko pero di kay ko control ko pag nagnegosyo na ko sudlan na nako tanang negosyo kusog man gid kay diri kabalo man gid ang mga tao kusog kay sa kuha diri wala na koy panahon mo taw nagresign ko sa boss ko ay naisipot na ko sa akong gitrabaho na nagresign ko kabalo mo gito di sila mosugot yan ko nila kay parang approval ang ganito kan nakita mo lang busy na kay ko ang mga tao po sa una kung wala may problema sa simbahan ako po na agtuan nila dili po ko suwito man na sila dili po ko magdinalo tabangan po na ko sila kung sa problema tabangan po na ko sila wala na ko'y katungod pero naghatag ko nilag panahon mga activities unsay mga activities dag ko ana magpulaw gyapon ko nila kay ako bitang ingnon sila syaro di gid mo kabalo sa akong gibuhat nya mo ingon man gid sila nga dili jud nya akong sulayon sila di man jud noon nya mo to kung gusto nako nga ang mga tao pod magapuyo yung Kristohanon makapamalandong mo to pag abot nga time na palahubog na ko ato nga time dagan kayong mo amigo nako kay bisan sa political nga bahin daga na pumingon ako padaganon ko og mga opisyal nga ako may dili bisan silang auntie nimo kana silang mama mga akong mga parente mun suko na kay nako kay dili ko gusto kay birahan man ko gusto nta ko pagagabi ingnon man ko murag birahon man ko sa kong kasing-kasing ayaw unya mo to maglibog ko ba ako naglibog sa kong kaugalingon wala dili labad naglibog ko ba wala naman ko sa simbahan pero ang akong kasing-kasing anaaman gyud sa mga tao nga ang mga tao gyud akong tabangan nga makabalo gyud sa balaang kasulatan mana to ginamanam na ko og sulti si auntie nimo nagpatabang po ko sa ubang naaman naman ko'y kauban sa una di lang po na ako nahisgutan kay kasi dili po sila mo angkon ako lisod manggod kayo ang garbo kung mudoon sila okay kayo ako pa sila ipasigarbo
kay ako gyung ipasigarbo karon ang espiritu. Mao tong gidawat na nako. Gayla ko kay kani si Uncle Milby nimo giluwa naman na sa doktor. Masig ipatambala na hingan lang lagi na 1 week mamatay. Na pa magina buhi magi karon 8 years na. Ginapakaon na gana Gustias di na gani na kabalom na sa anti nimo. Ding dayungan na namo na kapila na makuyapan. Mao tong gidawat nako. Nagahilak ko, gitawag nako ang akong mga pamilya. Si mamang nimo, si Inday, mga igsoon nga nakasabot nako. Kaila ko kay dili ta ko gusto manambal. Pero gikinanglan naman kay si aning papa po nagsakit. Nang sige na ko hilak. Nang sige man ko damgo. Dili damgo nga natulog, natabangan ang mga masakiton. Kaya dunay sakit nga dunay kaayuhan. O dunay sakit nga musangpot sa kamatayon, tambalan po ng espirituhanon. Wala ko nagabasa na sa Biblia sa una. Yang akong kasing-kasing dili wala gisulti sa akong dalunggan. Wala nakita sa akong mata. Sa akong kasing-kasing ba magawas ra pud sa akong baba. Ang pangutana nako sa ko ra pong baba nga dali ba kung mangutana ko sa akong hunahuna isulti ra pud sa akong lisod kay boy ang espiritu. Tama gyud. Ayaw mo pag-ingon nga gamiton mo sa espiritu kay lisod kay vibrate gina imong lawas kay 20 ang edad nako. Ako ang nakabot nga natugkad nako ang Holy Trinity. 33 ang 33 na katuig yun. 53 ko. Ako ginatugkad tanan. Pero niagi kong pagsulay. Hilak pa jud kay hinganlan pa jud ko. Nagatambal ko diri. Sulod sa isa ka tulo ka tuig. Tambalan ko. Gapila-pila di daghan kayo. Mukaon gani ko. Murag alas 12 ko mamahaw. Kay unahon man gyud nako kay lahi man ko magtambal. Ako man magsakripisyo. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad nining labing mahinungdanon nga video og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ko mga bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.